5 ka individual kinsa igo lang nangaligo ug nang labas sa usa ka suba sa Baungon, Bukidnon ang gipangluwas human na stranded dihang kalit misaka ang level sa tubig sa suba. Ani report. Gamit ang PC ug uban pang ekipo, girescue sa mga residente ug personahe sa MDRRMO ang 5 ka individual nga na stranded sa Tumalaong River sa Barangay Lingating sa Baungon, Bukidnon. Pasado alas 6 Domingo sa gabi. Matod sa uploader, kalit misaka ang level sa tubig sa mong suba. Bisan walay ulan sa lugar ug maayo ang panahon. Busa, dali silang nanawag og tabang aron maluwas sa mga individual nga gilangkuban sa 3 ka babae ug 2 ka lalaki. Sigon sa MDRRMO, pinaspasay ang rescue operation kay dali ra misaka ang level sa tubig sa mong suba nga posibleng tungod sa pag-ulan sa bukirong bahin sa lugar. Na-stranded sila sir tungod kay nangaligo sila danlaba o wala sila na kabantay nga nanaday mga sinyales nga nagtaas na ang tubig. Then muna din to sir na-trap sila, nakapanawag ang mga nakakita dadto. Gipasabot sab sa LGU nga na-stranded ang mga individual sa mong suba. Sanglit wala kini laing dalan pagawas. Human natabunan na ang isla nga ilang ginagamit tungod sa kataas sa tubig. Island magud na sa sir. Nahitabo na nga naluag ang atong Tumalaong River tungod sa niagi nga tendong. Di ba taas kaya ang init last mga few weeks. So dili kayo na nakataas ang tubig. So matabukan ra to siya na katong dito dapat sa ilalom sa Tulay Silbe. Pero og madako na gyud siya ang tubig, sulog gid kayo to siya. Hinoon na rescue among mga individual o gidala sa Rural Health Unit ug anaa sa maayong kahimtang. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV nga makuhaan sila og pahayag. Hangyo karon sa LGU sa mga residente sa lugar nga magdoble amping og lantawon gyud ang kahimtang sa suba aron malikay sa disgrasya. Cyril Chavez, 1 Mindanao.